Hello mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong Domingo. Happy Sunday mga ka-listeners ug dakore sayo say na-late man, so na-late ko sa pagsimba, no, ma napa may sunod simbag balik kay na-late. Nya mga ka-listeners, kuan upload ta karon sa drama nga Mga Asoy. Ang title, mga ka-listeners, ang Chocolate Hills sa kuan sa Bohol, no. Mao na itong Mga Asoy karon, no, pero wa pa na ako ma-edit, mga ka-listeners, kay wa pa man ako ma-arrange, no. Mga advance ka tag video, mga ka-listeners, kay para diretso na nag-edit, no. Hindi ako ring mansanitas. Ayahay ari kay hangin-hangin, mga ka-listeners, no? Palandong-landong ko rin yan. Nya, pasensya sa gaatang dahil sa sumpay sa kuan sa Ang Gugmang Buta, no. Kay wa pagid ako ma-edit. Wa pa ma-final ba og edit. Ag mga episode na edit na nako, pero wa pa nako ma-final og kanang sumpay bitaw para maabot og isang oras kapin, mga ka-listeners, mo na nga na na cancel akong pag-upload, no, kay di ba naingon man ko ato nga basig ugma, no. Wagid mada na kung gahapon og upload kay no lagi ga-arrange pa ko aning Mga Asoy pod. Nya primero gi-arrange ako to Mga Gugmang Buta, no. Bali kuan to siya, 30 ka episode to. Happy 30 eh, pero wa pa no ko ma-edit kay og ma-edit na to, bali tulo to siya ka part, no. Kung ma-edit siya, bali tulo ka part kay 30 mo to ka episode ang gi gi kuan, semi edit pa kayo, di pa man final. Una nga unya ako tong edit para maka-upload ta sa part 11, no, sa Ang Gugmang Buta, kay nanay ning comment, no, sa kunog sumpay, no. Oh, mao to, mga listeners. Nya ato lang unahon ni Mga Asoy kay mas mas dali dito ni kay mubo ra. Mubo ra episode. Unom ra man ni kadlaw ning Mga Asoy, so mubo ra kontra sa napulo, no. Mga mga listeners nga di na lang ko tas on kay nara ba ni reklamo na ni comment dai, no. Awa man may siya reklamo, ning suggest lang siya nga taas ra kuno kayo, no, ang ako ang istorya akong vlog kay abot to 7 minutes kapin. Unya napadyoy istorya si Goliath, no. So ang akong idea, move on ako ron, di na nako paabton og 5 minutes na ako ang vlog, no. Unya ang kang Goliath sad ako samputlan para mabalanse, no, di ingog dili ingon og langan bitaw, mga ka-listeners, no. Ako na ibalanse, di lang vlog na ko mga limitahan ako, di lang ako paabtog 5 minutes or kung moabot man gani diha ra taman. Unya ang Mga Asoy ni Kuya Goliath, ang intro po ni Kuya Goliath, ato lang pong putlon, mga ka-listeners, no, para mao na to kay namin ni-suggest gud nga taas ra kuno kayo, no, kay napa ko istorya nya napa po kang Kuya Goliath, no, mga ka-listeners. So dinhi dinhi ta mag dinhi taman paminawan niyo ang kuan bisag pa good edit kay kay balo naman, no? Advance tag video, no. Paminawan niyo ang Mga Aso ni Kuya Goliath, no, nga ang Chocolate Hills sa Bohol, no, diri sa muan ni Chocolate Hills, no. So gimuan og Mga Asoy ni Kuya Goliath. Okay, tamaglangan, paminawan niyo ang Mga Asoy ni Kuya Goliath. Ang butan nga bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Di lang kita resulta mga bata kay unang adlaw rin unang adlaw ron sa sinuwat ni Ate Matit Kabudlan, Marion Matit Kabudlan, ang Chocolate Hills, Chocolate Hills ko doon eh. Ah, chocolate eh. Chocolate, kuya! Amin ko, Chocolate Hills. To, Ayan, kuya! Unya, ni anta sa unang adlaw sa akong asoy ninyo mga bata, mga kasama. Ang atong uluhan ani, Chocolate Hills ha, sa Bohol. Mao ni ang atong may bawaan nga bag-o na tong asoy kay mao man ni pahimutang sa ato ang mga Chocolate Hills ug giunsa na pagbuhat diha. Ha? Alam mga bata, inom og dud pipi tabliya oh, para mahimutang mo. Okay. Ani ang unang adlaw. Imo kinaw. Oh, imo kina. Ani ang unang adlaw sa sinuwat ni Ate Matit Marion Kabudlan. Chocolate Hills! Makapahibong! Ngano ka, mahal kong hari? Nganong wa sa halangdong lingkuranan ay akong mahal nga prinsesa Maginda. Ah, pasayloa, mahal kong hari. Bisan og wa ka pa'y pagtugot, nangahas ako nga misupak sa imong balaod. O sa ibot mong ipasabot! Mahal kong reyna! Akong gitugutan si Prinsesa Maginda nga mga ligo sila uban sa iyang mga dama. Nganong nagbuot-buot ka man! Ay, dili man sa halayo gikan ining atong tribo nga nangaligo sila. Asang sapa sila nangaligo? Tuwa sila sa buhing sapa. Sa buhing sapa! Nga gipuyan sa mga nagkaluhang higante! Unsa? Dili mahimo! Sudaw! Apasa ug paundanga sila si Prinsesa Maginda ug mga dama sa pagpangaligo dito sa buhing sapa ug ihatod sila dinhi sa tribo. Oh, pitok-pitok ba yung mga mata ninyo? Lihok na kamo! Nga naman ko. Nga nung hangtod ron, wa man gid mawa ang kupa sa kundukan. Gipangita na tingali ko sa kong amahang hari. Prinsesa Maginda, Oh, Prinsipe Ibrahim, salamat gani aka. Nagpakita ka pag-usab mahal kong Prinsesa Maginda. nganong di ka, Prinsipe Ibrahim? Nganong mura ka magdunay kadlukan. Diya nakakita ka nako. Kuan man gud, ang akong mahal nga, Wa ba nimo ikalipay ani ako? Nakita ka pag-usab. mahimong di lang una ta magsulti. Niyang ako mga dama. Ang sudaw ni Haring, Ayaw ka balaka. Mubalik din ko sa akong agi. Ning tungora. Palay ang taon na ka. salamat. Sige na, lakaw dayon. Palayo ining dapita. Sayod kong magkita ra gihapon ta. Kung magkita man ganit ang pag-usab, dili na dinhi sa buhing sapa. Kung dili, adto ta magkita sa mga bungtod-bungtod. Adto na ko mahal kong prinsesa Maginda. Ay, salamat sa imong pagpalalipod ka na ako, Ala. Salamat. Nganong nahapunan mo sa pagpauli gikang nangaligo sa buhing sapa? Mahal kong prinsesa! Pasaylo ako. Uban sa kong mga dama. Wa mi makapauli dayon, mahal kong amahang hari. Usa hinungdan! Nga nadugay ka mo sa pagpauli, ha? Ah, ayaw lang kaay palabi sa imong kasuko ako ang mahal nga hari. Nagpaabot ko sa imong tubag, Prinsesa Maginda! Nalingaw kami sa pagpangaliko. Hangtod ka nalimot mi sa oras nga imong gitakda, mahal kong hari. Unsa? Mao ka na, mahal kong amahang hari. Tungod kay nalingaw kaayo mi sa pagpangaliko, wa na mi nakabantay sa oras. Di ba giingnan ko naman ikaw, Prinsesa Maginda? Galikayan ang pagpangaligo sa buhing sapa! Tungod sa kahibulungan ug daotang panghitabo dihan dapita! Akong isaad nimo, akong mahal nga hari. Nga dili na masubli ang pagpangaligo namo dito sa buhing sapa. Dili na ko makatugot nga masubli pa kining pagsupak nimo sa akong balaod. Sugod ni takna. Pabantayan ko na ikaw, Prinsesa Maginda, ug duha ka sundao. Aron dili ka na makaikyas ug kaadto sa buhing sapa. Unsa? Mao ka na ang mahitabo. Sugod karon, Prinsesa Maginda. Apan mahal nga hari, di, Mahal kong hari, dili ba sobra rapod ang nakabuot nimong hukom? Way makausap sa akong desisyon. Mapagaw lang ko ninyo. Bisan pag ikaw mahal ka Rayna, dili makausap sa akong desisyon. Isabtan mo ba ako, Prinsesa Maginda? Ayaw ba yun pagsuway-supak sa akong balaod? Hinumdumi, nga ako kining gibuhat, dili para sa akong kaayuhan, kung dili para nimo. Kana tungod kay mahal ka na mo, anak. Nakasabot ko, mahal kong amahang hari. Makalaom kag dili ko musupak sa bag-o mong balaod. Sultihan ko usab ang akong mga dama bahin niini. Salamat, mahal nga Prinsesa Maginda. Salamat sa imong pagsabot. Sige na. Suod na sa imong lawak aron ka magapahuway. Sige, amahan kong hari. Mahal nga inahang Reyna. Biyaan ko una kamo. Ah, sige, sige anak. Mahal kong hari, dili na ba gyud mabakwi ang imong nakabot nga desisyon? Basin bag huna-hunaon sa atong anak nga sobra ra ang paghig. Sa gikaingon ko na! Alang ra kini sa iyang kayon! Sakay noon pagayong tingog ko. Ugay bisan kinsa nga makapausab sa kong una-una. Mahal nga Reyna. Nahala sige. Ikaw gud ang mag-igo. Amahan ka og nahibaw kong gibuhat mo kini kay mahal mo ang atong anak. Salamat! Nga nakasabot ka usab. Mahal nga Reyna. Kini pagyud! Naglagot ko! Unsay problema kaluhang sagot? Nganong masukanon kayo? Pagkihimo mo pato, imong ipaglabay dito sa halayong gabi. Kanang nakmo kong yuta. Ngano? Ni Apo! Unsa na ka na! Pugani mo sa tinuod. Yaw ipagi sa kapungok. Pasagdi ko! Ayaw kong tanduga! Saban, natampaw ka na ba? Barog na diha. Adto kita sa gipuy-an tagpunuan sa balite. Sige na. Magpaabot ko diri. Hangtod muhayag ang kalibutan. Dili ko musugot. Nagkinahanglan ka og paway. Kay nayo, hamos na kayo ang imong itsura. Misamot og kalagom ang imong nao. Lagom na bitaw ning daan ang akong naong. Imo pag yung punan. Itibi ka bagod. Muhila ka. Ayaw, ayaw ha. Mabalda ang mga mananap dinhing dapita. Ingon man ang kalagaman. Maglupad silang tanan tungod sa kaalingisig sa imong hilak. Naglagot ko. Nasuko ko. Nagsilos ko. Pasagda lagi ko. Sultihi ko kung anong nagasulti ka man sab nga nagsilos ka. Ni kinsa. Kadtong nasaksihan ako kaganina didto sa buhing sapa. Hoy, hoy! Kaluhang dagon. Ayaw patagang pamuhagay niya sa imong paghilak, ha? Makabalda ka sa namahuay ng mga sala. Pugni ang pagbako. Unsa karong dumingoy. Tuo magikan sa buhing sapa. Dito dapit sa may bungtod-bungtod. Masay buti pasabot ni ining tanan. Ngano makabungog man kaayo ang bako nga ako napati. Ngano ni? Gusto na lagi niya ng bako-bako ni mo niya. Kaluhang dagol. Pasagdi lang ko. Ayaw ko hilabti. Dili katiaw-tiawan kining nagdilaab kong pangabubho. O ganing pasabta ko o nganong nangabubho ka man. Ni kinsa ba? Kang prinsesa Maginda. Uy, nangabubho ka o usa ka prinsesa. Ngano? Dautan ba? Imposible ka na kaluhang dagol. Usa ka normal nga tao kanang gipangabubhuan mo. Kay ngano? Wa naman ay katungod ang sama nato nga makat-on paghigugma sa usa ka normal nga binuhat sama kang prinsesa Maginda. Oo, mong tambag ko ni no. Kalimti ang maong prinsesa. Ayaw ipadayon ka ng hinungog ni mong gibati. Dili ko! Dili ko! Napatik na sa akong kasing-kasing si Prinsesa Maginda. Busa, wa kay katungod sa pagpakgang sa akong gibati ngadto sa usa ka prinsesa. Ha! Mitukar na sab! Naghagis na sab! Ang managkaluhang higante kagabi! Nagtuo ko mahal kong hari nga dunay dakong hinungdan nganong ila kining nabuhat ang pagpanghagis kagabi. Apan ilang gitukaw ang pagpamahuay sa atong tribo. Dili ta usab sila mabasol. Tingali adunay laing nilalang nga mitugaw usab sa ilang pagpahuway kagabi. Gani gipangulbaan ko sa ilang pagpanghasi kagabi. Isulti, kung unsay imong gikahadlukan ni atong mga surambaw nga managkaluhang higante. Dili ba kaha? Nakakita sila sa pagpangaligo sa atong mahal nga prinsesa o sa iyang mga dama didto sa buhing sapa, haduol sa bungtod-bungtod. Imposible ka na, mahal kong hari. Posible ka na mahitabo tungod kay nagmugna kamo, nagmugna kamo kasamok uban sa imong mga dama. Ang inyong pagtampisaw sa buhing sapa, dili alayo sa nagbungtod-bungtod. Imposible gyud para nako. Ako magustuhan og usa ka higante. Mahitabo man o dili ang maong tilimanon. Usara ang buot ipasabot ana. Usaray ipabuhat ko kaninyo. Sublion ko na sab ang pagpahimangno nimo. Nga dili na kamo pwedeng mangaligo sa buhing sapa, hadool sa nagbungtod-bungtod. Nakasabot lagi ko mahal nga hari. Pero way laing duol-duol nga sapa nga atong kaliguan. Gawas lang ni anang buhing sapa. Ang mando sa hari! Dili na mabali! Soldado! Ibalik ang prinsesa sa iyang halandong lawak. Lihok na mga sundao! Mahal kong hari, ang buot ba nimong ipasabot na bilangguon ko nimo sa kaugalingon kong lawak ha? Mahal nga hari! Ha! Masupilong anak! Mahal kong hari, bakwiya ang pagpabilanggo mo sa iyang halangdong lawak ang atong mahal nga prinsesa. Ayaw kumando eh, mahal nga Reyna! Hinumdumi nga bugtong tang anak si Prinsesa Maginda. Ug basi nalimot ka. Nga pinangayo nato sa atong mahal nga ala nga maluwa sa gibati niining sakit ni atong bata pang masuso siya, nga mabuhi siya ug atong panggaon ug mahalon. Apan mahal nga Reyna, gilikay ko lang sa daotang mahitabuon niya ang atong mahal nga prinsesa. Hangyo ko lang nimo. Luag-luagi ang naabot mong desisyon sa atong anak. Luagi kini. Sayod kong tumanon ka ni Prinsesa Maginda. Ug ikaw unya ang manubag sa tanan, mahal kong Reyna. Kung duna unya'y daotang mahitabo, kanang dili ay ngay mahitabo sa atong anak. Andam ako sa pagdawat unya sa silot nga ipahamtang kung magtuman siyang gusto ang mahal nga prinsesa, mahal kong hari. Sila ka na si Prinsesa Maginda. Kuyog sa iyang mga dama. Asa ka na sila? Salamat kay gitugutan sila nga manuroy. Ako sila sugaton. Labi na ang mahal nga prinsesa. Mayong adlaw kaninyong matahong nga mga dalaga. Ilabi na sa kong mahal nga prinsesa Maginda. Malipayong pagpanuroy. Prinsipe Ibrahim, imo day mong gisundan sa among pagpanuroy. Wa ko kamusundi. Pero sugo tingali sa dughan. Og ingon man sa kong kasing-kasing. Mihunghong ka nako nga ikasugat ko kamo. Ilabi na nimo mahal nga prinsesa. Psst, ang inyong mga agkikik, mauwaw ta. Pasagdila na sila. Mahal kong prinsesa Maginda. Tungod na ka na sa kalipay ug kahinam nga ikauban ko kamo sa inyong pagpanuroy. Kung dili nimo imakuli, mahal nga prinsesa. Ubanan ko kamo sa pagpanuroy. Ah, dili. Mahal nga prinsesa Maganda! Balik mo sa inyo agi! Ang mahal nga hari masukanon kini og gipangita ka! Balik sa inyo agi! Balik! O, o sa'yo ko buhaton. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok, mahal ko, prinsesa. Andam ko moatubang sa imong mahal nga amang hari. Andam ko. Prinsipe Ibrahim. Mahal nga prinsesa, unsay buhaton ta? Masukanon na ba kuno ang mahal nga hari? Tugod na ako. Maangin sila ako mga dama sa kasuko sa mahal kong amahang hari. Sa ako nag-iingon, panalipdan ko kamo, ug andam ko moatubang sa mahal nga hari. Ug andam ko modawat unya sa silot nga iyang ipahamtang. Prinsipe Ibrahim. Kini di ang dumuduong ang hinungdan. Yan ang wa ka makapananghit kanako. Mahal nga prinsesa Maginda. Pasaylo ah. Ugi kasubo ko mahal nga hari. Tungod sa kibating kalipay sa mga dama nga miduyog usab sa akong kalipay. Nawa sa akong panumduman ang paghatag kanimo og respeto. Ug mo pasalig ka na ba usab? Nga dili mo na kinibuhaton. Nga dili na masubli kining pagtraidor nimo sa imong haring amahan. Dili usa ka pagtraidor ang pagsuroy-suroy ni Prinsesa Maginda sa tibok palibot. Nining isla mahal nga hari. Usa ka lang kadumuduong ning akong tribo. Busa, wa kay katungod nga motubag-tubag ning giatubang nimong hari. Mitahod ko nimo mahal nga hari. O kung unsay balaod nining imong tribo uban sa balaod ning tibuok nimong ginsakupan. Andam ko sa pagdawat. Ayaw! Oh, unsay buot mong ipasabot ning pagpakgang mo ni anang dumuduong? Prinsesa Maginda. Mahal nga hari, kung silutan mo man kini matod mo, ang dumuduo nga prinsipe, o kay ako may sinugdanan ni ining tanan siluti sab ko. Ayaw silang siluti. Mahal kong hari. Dili pagpakasha ang ilang pagsuroy dinhi sa atong isla. Ako mo'y hari dinhi sa akong tribo. Busa, way makabuot ibisan kinsa. Iapil ko sa imong silot amahan kong hari. Andam ka ba usab? Sa silot nga ipahamtang ko nilang dumuduong nga prinsipe? Ha? Prinsesa Maginda! Mahal kong inahang Reyna, maluoy ka. Tabagi ko sa pagpasapot sa amahan kong hari. Pinangga kong anak, Prinsesa Makinda. Pagmalinahon, hinahinayan ko sa pagpasabot ang amahan mong hari. Ang iyo ang mahal nga hari nga dili ipadayon ang ipahamtang ni ining silot ngadto sa dumuduo nga prinsipe. Wa kini makasa. Inayanaya ang imong kaugalingon, Prinsesa Maginda. Akong ipasalig. Mapuypuy ko ra ang kasuko sa imong amahang hari. Ako ka ng isaad. Salamat akong inahang Reyna. Salamat. Jutang kahilom! Moya kung gusto nga babati ko ang kahilom sa tibok palibot ning atong tribo. Pamati kamo sa nabot kong hukom. Alang sa dumudoong nga prinsipe, nga naas pagkakaroon, gitangkal, uban sa babangis, nga mga saag nga mga unggoy. Mahal kong hari, mahimong mangayo ko nimog usalang kapabor. Aduna kita'y balaod, mahal kong rayna. Sa makausalang kahigayon, mahal kong hari. Pahinumduman ko lang ang tanan. Ug bisan ikaw, mahal nga rayna, nga aduna kita'y napatik nga balaod. O nga dili kini matuwis. Lakip ba usab ako nga imong mahal nga Rayna? Nga kamo nga ginsakupan ning tribo. Mupakgang usab sa maong balaod. Kung mapakyas ka man gani karon inahan kong Reyna, ako may makigharong sa akong amahang hari. Oh, mahal nga prinsesa Maginda. Tungod lang ni anang dumudoong, imong supako ng akong balaod. Tugod kay usa ka dakong sayop ang naabot mong hukom amahan kong hari. Ug sukad mo na kaila kinang dumudoong, nawadaan ka nagpagtawod ng imong amahang hari. In town, mahal kong hari, ayaw palapis imong kasuko. Ug kami subat ka man sa tanan kong hukom, Prinsesa Maginda. Nining tungura, silutan ko sabi ikaw. Kung maoy kalipay mo, andam ko, mahal kong hari. Andam ko sa pagdawat ni ini. Mga ginsakupan kong sunaw! Dada ang prinsesa sa bilangguan! Nga gitagana kaniya! Liho karon na yun! Unsa ba'y gidugayan ninyo? Mga sunaw! Sige na! Buot ka mo supak ang prinsesa sa akong balaod! Busa, apil siyang malaot sa konsilot! Pahimang no usab kini alang sa tanan! Si kinsa mga makalapas sa mga balaod ni akong tribo! Mahiagong usab sa akong pagsilot! Lihok na dayon kamo, mga sundao! Pwe, pwe, pwe! Prinsesa Maginda, gikasubo ko ang nahitabo. Pasaylo ako. Tungod sa kong gibuhat na angin kausan. Napahamtang ang pagsilot sa imong amahang hari. Dili ka angay mangayog pasaylo. Tungod kay wa ka makasa. Gani, gikauwa ko kini maong hitabo. Tungod sa gibuhat sa kong amahang hari diha nimo Prinsipe Ibrahim. Pasaylo ako. Ayaw ka balaka. Og ayaw ka hadlok. Naan ako'y nahuna-unaan nga paagi. Og dadon ko ikaw sa akong pag-ikyas dinhi. Unsa? Ayaw! Ayaw ka nagipadayon, Prinsipe Ibrahim. Musamot ka unya nga kasilakan sa akong amahan o kapun-an ang imong silot. Mong ayaw ipadayon kung unsa man ka ng imong nahuna-hunaan. Buhaton ko gid kini mahal nga prinsesa. Tungod kay sa una ko palang pagkakita nimo. Ug bisan daklit lang ang ato palagkaila. Mibati na kog tumang paghigugma nimo. Prinsipe Ibrahim. Oh, mahal na anak. Prinsipe Ibrahim, karon pa lang. Napanglangtawan ko na ang tumang kasuko niya sa kong amahan. Kung buhaton mo gyud ang imong nahuna-hunaan. Pangandam ako, prinsesa Maginda. Luwason ko ikaw. Ipalayo ko ikaw din ni Dapita, mahal ko. Pangandam! Prinsipe Ibrahim, di na ko makaantos sa kakapoy sa pagdagan. Subay nining lapo kong sapa. Gamay pag-antos lang. Prinsesa Maginda. Doon lang kita sa dapit. Nga itong atuan. Kapoy na kayo. Kutas. Halos di na di ko makaginawa sa kakutas. Antos lang muna. Doon lang kita. Pero gusto kong mapahuway. Di ko na maalsa nga kung mga tiil tungod sa kakapoy. Una-una kita kadyot. Pero, maglisod ka. Tungod kay, dili ka makapahuway og tarong. Dili ka makalingkod. Kay niya batay, niya pa ta nagsubay sa sapa. Nga labiyang lapok ka. Muubog na lang ko ining lapok og tubig, Prinsipe Ibrahim. Maluoy ka. Dili ko na gid maantos ang kakutas ug ang kakapoy. Nana ko'y nahuna-hunaan, Prinsesa Maginda. Unsa kanya? Sultihi ko. Kay, kay kung ako mahimo akong buhaton. Unsa ang nahuna-hunaan mo, Prinsipe Ibrahim? Nakatug ang taon ang mahal na ko, prinsesa. Salamat nga luwas kami sa gibuhat na mong pag-ikyas sa tribo sa mga hari ni Prinsesa Magida. Dili ko lang natugaw ang prinsesa sa iyang pagkahinanok. Naluoy ko. Maila nga hapo kayo ang prinsesa. Sayot ko. Nga ikaw, prinsesa Maginda. Ang akong iatubang unya ni Ala. Nahigugma kong tinuray nimo. Bisan sa hubong panahon sa atong pagkaila apan, sigurado na ko. Sigurado na ko sa kong gibati. Ikaw ang prinsesa suhon sa kong kasing-kasing. Prinsesa Maginda. Manduay pag-usab ang mga sundao, mahal kong hari, nga pangitaon ang atong anak. Kamatayon ko kini kung mawa ka nato si Prinsesa Maginda. Pabalik ka ang mga sundao. Kinahanglan mahibalik ka nato ang mahal tang anak. Maluoy ka, mahal nga hari. Kinahanglan mahibalik ka uban namo, Prinsesa Maginda. Ug kadtong traidor nga dumuduong nga prinsipe. Kinahanglan masilutan. Pinaagi sa kong balaod dinhi sa tribo. Intaon, mahal kong hari, luwason ta si Prinsesa Maginda. Mga sundao! Balik kamo sa dapit nga inyong giadtuan! Ug siksika ang tibok dapit sa pagpangita sa mahal kong anak! Ug ayaw kamo pamalik! Hantod nga dili ninyo mada ang prinsesa! Lihok na kamo mga sundao! Magtuban ni Ubando, mahal gani, matuban! Eh, sige! Magkatagkatag kita sa pagpangita sa mahal nga prinsesa! Og diantong dumudoong nga prinsipe sa kasikbit na tribo! Sige! Lihok na yun! Bigit-ngit na kaluhang digoy. Upahuay ka na ba, kaluhang dagol? Dili. Tungod kay, doon na ko'y susihon sa ugdo-ugdong buntod. Ugdo. Doon na ko'y angkunon nga maako. Isa'y buot nimong ang kunon, nga matud mo, nga maimo. Ang prinsesa. Ang usa ka matahong nga prinsesa. Uy, Wa pa di ay mapapas sa imong handurawan ang giingon mong prinsesa. Dili mawa sa akong panumduman ang maong prinsesa. Ug kinahanglan nga maako kini sa tinarong o sa dinautan nga paagi. Ug mao'y hinungdan nganong nagpuot ang kinauyukan sa imong pagkatao. Husto ka! Oo, nagpuot ang kinauyukan sa akong pagkatao. Ug kinahanglan nga sa labing dali nga panahon, maako na siya sa hingpit. Apan kaluhang dagol, ang prinsesa mausab ang hinungdan nganong ingon ni Ana ang imong kalagot. Ang prinsesa ba? Dili! Adunay usa ka prinsipe nga nagsigig sunod-sunod sa prinsesa. Hangtod nga nagkailhanay gyud sila. Apan babagan ko ang pagbati nila sa usag-usa. Mao ka na. Ubanan ko ikaw sa pagdagit mo sa prinsesa, kaluhang dagol. Oh, tinuod ka ba? Ha? Tinuod ba kining gisulti mo? Igsuong kaluhang digoy! Prinsipe Ibrahim, hangtod ng higayon na wa pa ko nimo tug-ani sa tinuod. O may tuon sa unsa man, Prinsesa Maginda. Unsang dapita kini gidad-an mo nako? Niya kita karon mahimutang sa mga bungtod-bungtod. Ha? Gipalayo day ko nimo sa among tribo. Ug ingon man sa inyong tribo. Nalimot ka ba nga pulos ta mga pinarisyo sa imong amahan nga hari? Oo. Husto, nahinumdum ko. Tungod kay gibilanggo usab ako sa akong amahang hari. Sa salaod nga way kasiguruan, kun mobati ko og gugma nimo. Hinungdan nga gipabilanggo ko sa amahan kong hari. Og aron usab way daw ta mahitabo pinagi sa silot unya nga ipahamtang kanimo sa mahal nga hari. Dali ko nga nakahukom nga dadon ko ikaw sa akong pag-ikyas. Og salamat. Gawa ko nimo pakyasa. Misalig ka nako. Salamat mahal nga prinsesa Maginda. Pakita, mahal nga prinsesa! Oh. Tingog karon sa managkaluhang higante. Pakita! Ibrahim! Luwason ko ikaw gikan sa lalaking Dali nga rin mahal kong prinsesa. Ako Pidpidi ang rin dapita. muluwas kanimo. Ako ang mopakita. Asa kang dapita. Atubangon ko silang duha ka higante. Ayaw, ayaw ka nagbuhata. Muli kay ta. Mangita ta og laing dapit nga atong subayon aron malayo ta nila. Labi na kanimo, mahal nga Prinsipe Ibrahim. Ayaw ko kabalak eh. Musukol ko. Sukla na ko ang duha ka mga higante. Dali, musod ta niya ng tag-as nga kasagbutan. Aron dili kita nila makitaan. Kinalang nga luwas ka sa kong pagpanalipod nimo, mahal nga prinsesa Maginda. Dili mahimong makaikyas sila kaluhang digoy. Kalma lang, kaluhang dagol. Mapalgan na lagi nato ang duha. Mag-ihay kita sa pagpangita. Nasayod kong ni apa sila dinhing dapita. Gusto ka sa imong huna-huna. Diri ko sa pikas dan ug ikaw ditong dapita. Kung kinisa ka nato, ang unang makakita nila. Pahibaw adayon ko, pinaagi sa imong kusog ug makabungog nga tingog kaluhang digoy haba. O kaluhang dagol. Tana, sugdan na nato ang pagpangita nila. Prinsesa Maginda, nagkurog-kurog ka. Tugnaw ko, Prinsipe Ibrahim. Mahal na mo nga ala. Tabangi kami. Luwas sa ang mahal na prinsesa. Unsay akong buhaton? Ning tungura, liwas ang imong kaugalingon, Prinsipe Ibrahim. Dili ko ikaw pasagdan, mahal mo prinsesa. Kinahanglan maluwas ka ng higayuna. Ilabi na kay mibati ka og katugnaw. Ang iwan ko ikaw, wala pagluwas ang imong kaugalingon. Kinahanglang mahilayo kay ning dapita. Dili ko ikaw biyaan, mahal na prinsesa. Kay imo kong giunungan dan, ni higayuna. Mag-inunungay kita. Ang gikahadlukan ko, mao nga kong ama nga hari. Kaya kung gisupak kang iyang palaod, sayod kung may nagpaabot kong silot, nga, nga gikan niya. Kung silutan ka, lakip ko. Mudawat sa ipahamtang nga silot. Utang puot, una ka nagluwas ang imong kaugalingon. Prinsipe Ibrahim, sige na, biyain ako. Pasaktik ko dinhi. Ang mahinungdanon nga, maluwas ang imong kinabuhi sa basukanon kong amahang hari. Sige na. Oh. Oh. Masukanong tigog karon sa usa ka higante. Huwag ka masayop. Usara ka tingog ang ako nadungog. Apan kaluha ka na sila. Sa ato pa, nasundan kita sa managkaluhang higante. Wow! Ang akong kaluhang sinigoy! Iya na karon! Iya nang napalgan ang nahimutangan sa mahal kong prinsesa. Tubagon ko si kaluhang digoy. Oh! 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 Mangita kita kataguan! Nang hagis ang kaluhang higante! Ligay ka mong tanan! Nang hagis ng bayo ang kaluhang higante! Ipanglabay kitang labugong yuta! Malubong kita sa kalabukan! Ligay kitang tanan! Mahal! Ah! Mahal, mangita kitang kataguan. Nga dili kita malabayan sa kabaga sa lapok nga gipanglabay sa managkaluhang higante. Mahal nga hari! Ang sakop kong sundaw! Pagpanon ka mo! Susiha ang kinatibukan sa isla sa nag-ugdong nga bungtod! Og makigtigi ka mo sa duha ka higanting nagkarambol sa kasama! Lihok kayong tanan! Atong muntugon ka ng mga waypuangod nga managkaluhang higante! Suklan ta sila! Makigarong kita sa kaluhang higante! Astan! Astan! Daghang salamat sa pagpanalipod mo na ako. Sa kasamok ning dapita, Prinsipe Ibrahim. Ayaw pa pasalamat ka na ako, Prinsesa Maginda. Kay nasayod ka. Og nasayod sab ko. Nga kining tanan, ako ang sadan. Wa ka makasa, Prinsipe Ibrahim. Nasayod ka nga nakasako sa balaod sa inyong tribo. Mahal ko nga prinsesa. Nganong dili ka man mosabot, Prinsipe Ibrahim? Nganong pugson man ko nimo nga masuko, ha? Sige kaingon ko na wa ka makasa. O, wa ko makasa tungod kay dili sa ang tinuod nga mahigog masasama kanimo. Akong mahal nga prinsesa Maginda. Prinsipe Ibrahim, O mahal nga prinsesa. Ang akong paghigugma nimo matuod ug mitapot na kini sa akong kasing-kasing. Ug namasin nga dili ka mabawi ni bisan kinsa. Labaw sa tanan, dili ka mabawi sa imong amahang hari ug inahang rayna. Prinsipe Ibrahim, Tinuod ang akong nabati. Andam ko mapagkasal nimo. Akong mahal nga prinsesa Maginda. Kaluhang digoy. Mitugtugaot na ang manok. Nagpasabot nga kadlaw na ug sa dili madugay mubuntag na. Apan Akong nasimutan ang prinsesa, kaluhang dagul. Unsa? Sa ato pa? Ang buot mo bang ipasabot? Nga haduol na kita sa iyang nahimutangan? Ha? Oo, pero iyang gikauban ang dumuduong nga prinsipe. Dili! Dili! Dili ko makatugot niini. Akong kuhaon gikan niya ng dumuduong. Ang kaluhang higante, prinsesa. Prinsipe Ibrahim. Siya ron. Ug misamot nga masuk-anon sa siyang tingog. Usa ribot ipasabot niya ng magkabungol niyang tingog, mahal kong prinsesa. Nangabubuhok kini tungod kay ani ka sa akong kiliran. Ug ang maong higante, nagpasabot nga mibati kanimog tumang gugma. Dili. Dili ka na angay mahitabo. Dili. Ayaw kaguol! Ayaw kaguol akong kaluhang dagul. Wa ka magnusara ning gitabua. Di ako nga imong kaluha nga muunong nimo. Ako ka lang, Prinsesa Maginda! Ako ka! Ibutang una ko, Prinsipe Ibrahim. Ayaw ko sa daya. Makaya ni na ako. Ibutang ko paliw karon. Karon makalahutay ka na sa pagtikyan sa duha kay higante. Ingon man sa mga sundao sa akong amang hari. Ibutang ko. Oh, oh, ako prinsesa Maginda. Ah, panggunit lang sa akong bukton. Aron mapahimutan ka. Oo. Salamat. Salamat, Prinsipe Ibrahim. Salamat. Ako ka lang, Prinsesa Maginda. Kamera si Kaluhang Digoy ang makaluwas kanimo. Oh! Kanina kaluhang dagul. Magpadayon na kita sa pagpangita kanila. Mahal nga hari, wa pa ba'y balita kabahin sa pagpangita sa mga sundao sa atong anak nga prinsesa? Wa pa sila mahibalik. Mahal kong rayna, wa pataon sila mahibalik. Muya akong mando nga dili sila mobalik ug dili nila madang atong anak. Oh, mahal na mong ala. Walang untay na utang na hitabo sa akong anak. Mosalig kita ni Allah. Ingon man sa atong ginsakupang sudaw. Mahal nga rayna, pabalik ra nga atong anak. Hinaot pa unta, mahal ko nga hari. Hinaot pa unta. Nakasimot ko sa kahubot. Sama sa saag ng mga buwak nga atong bagyan. Subay sa daan nga nimutangan sa prinsesa. prinsesa. Kaluhang dagol. Kung mahimo, mag-iyahay ta og agianan kaluhang digoy. Ang atong buhaton, sama sa atong gibuhat, kaganina, nga kung si kinsa man, ang unang makakaplag sa prinsesa, mosinyas dayon ug kusog nga siyagit. Pagpasabot nga anaa na ang prinsesa sa dapit nga gisubay ta. Klaro ba? Kaluhang digoy. Ayaw ka balaka. Klaro kayo. Ang akong nabati gikan nimo. Akong kaluhang dagol. Salamat, kaluhang digoy. Ikaw ang musubay dinhing dapita. Kay didto sab ko sa pikas nga tampi musubay sa ugdo-ugdong bungtod. Diho ka na, kaluhang digoy. Tungod sa kahinam sa kaluha kong higanteng dagol, midali siya og hukom sa agyanan. Ug tuwa na siya, pailayo sa limutangan sa prinsesa. Sa ato pa, ako ang makapanag-iya sa mahal nga prinsesa. Ako! Tugnaw. Tugnaw. O batala, gipanugnaw na usab ang prinsesa. Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka, mahal kong prinsesa Maginda. Mangita kog mga dahon-dahon na makahupay dayon sa kainit ug pangurog sa imong kalawasan. Diya sa unahan. Kadit ha? Prinsipe. Biyaan taon na ka. Prinsipe. Ayaw. Biya eh. Ma maayor ko. Balik. Balik. Kulwa ko masayop. Siya ka na ang prinsesa. Wah. Mao gyud ang prinsesa gyud. Usa gyud ay ka kadyusa, prinsesa. Wa masayop ang akong kaluha nga mubati og gugma diha nimo. Pero ako na inuton ang mga panagiyan nimo. Maanyag ka, akong prinsesa. Ako ka na karon. Dadako ko ikaw sa halayong dapit. Upiyaan ko si kaluhang dagol. Oho! Ni ka na di ay, aduol, sa kipahulayan sa prinsesa, akong kaluhag digoy. Uy, murag malipayon ka. Kaluhang dagol. Nagatultul ka dining dapita. Ngano nga kadayon mo sangpit nako? Buot mong ipasabot ni ini nga imo kong gitraydoran? Ha? Hmm. Dili ko mosugot sa imong nahuna-hunaan, kaluhang digoy. Ako ra ang bugtong makapanag-iya sa prinsesa. Ako siya, ug ikaw, ako kang wanoon, pinaagi sa pagsilot ko kanimo. Wal! Ayaw ko agita, kaluhang dagol. Magintigi ko nimo. Ay, Kay nakita ko sa panagway sa prinsesa. Nga usa siya ka Diyosa. Wa siya maangay nimo. Alang ra siya nako. Sa magtakos kita! Kusog! Bato kusog! Mahal kong hari. Kanusa pa nila madadinhi sa atong tribo ang atong anak. Ang baniyag ang dumuduong ang hinungdan. Yagi-dagit ang mahal nga prinsesa. Kinahanglang mahibalik sa atong kilirhan ang atong anak. Oy! Usa ka? Mahal nga hari. Usay buti pasabot ini. Gipanglabay kita og mga lapukong yuta. Gikan sa halayong dapit. Sayod kong mugna kini sa duha ka higante. Nagkagubo sila. Ug dunay daotang pangitabo dapit sa buhing saba. Ug ingon man sa nagugdo-ugdong bungtod. Mga sundao! Pangitaw na kamo kapasilungan nga dili maigo sa lapugong yuta! Likay kamo! Mga katribo! Likay kamo! Ago kamo! Likay nga maigo kamo sa lapukong yuta! Pangita kamo kataguan! Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon! Lihok na kamo! Puslan man! Nga daghan mi! Manag-iya sa imong kasing-kasing, prinsesa! Pun-pun ko ang tibok palibot sa ugdo-ugdong bungtod nining lapok! Hangtod nga ang tanan matabunan! Dili ka magkabasol kung mibati ko og tumang pagigugma sa prinsesa kaluhang dagol tungod kay maanyag siya. Traidor ka, kaluhang digoy! Prinsipe Ibrahim, nakakita ka ba? Ang tibuok palibot dining dapita, apil na ang halayong dapit sa buhing sapa, ug ingon man ang mga bungtod-bungtod. Malinaw na kaayo ang palibot. Usa ra ang buti pasabot nining tanan mahal kong prinsesa. Natapos na ang panagsangka sa duha ka higante. Ug ang masig ka tribo ning higayuna. Malipayo na nga nabalik ang kalinaw. Panahon na nga dalon ko ikaw pagbalik sa inyong tribo. Ug hangyoon ko ang imong amahang hari. Nga pasayloon na kita sa atong nabuhat. Ug pangayoon ko ang imong kamot. Aron kita makasal na. Uyon ka ba mahal ko? May kabalaka ko. Apa nahibaw kong ikalipay sa kong mga ginikanan nga makita ko pagbalik na luwas. Sige, mahal kong prinsipe. Tana, mubalik na kita sa akong tribo. Malinaw na ang palibot. Apan ang atong anak. Wa gihapon mabalik. Mahal nga hari. Hain ka ha, si Prinsesa Maginda. Mahal kong amahang hari! Mahal kong inahang Laina! Ang atong anak! Prinsesa Maginda! Mahal kong ginikanan! Sa Maginda! Uy, kauban mo ang... Mahal nga hari. Mahal nga rayna. Tuguti ko sa pagpangayo og pasaylo. Sa sa wa pagtuman sa inyong balaod. Mahal ko lang gyud ang inyong anak. Gani, giluwas ko niya sa kabangi sa mga higante. Mahal nga hari. Gipanalipdan ko ni Prinsipe Ibrahim. Ug mahal ko usab siya. Hinaot ko ba dawat ninyo ang among pagminahalay? Anak, nahibaw ka gyud nga andam kong suportaan ka sa tanang makalipay nimo. Ang importante nga luwas kang nabalik dinhi sa atong tribo. Mahal nga Prinsesa Maginda. Gikalipay ko usab nga nabalik ang buhi. O kay gimahal mo man usab ka ha, kining dumuduong. Nan, Muuyon ako sa inyong pagminahalay. Kung asa ka magmalipayon, kauban mo usab kami sa imong inahan. Daghang salamat, mahal nga hari. Mahal nga reyna. Salamat, amahan kong hari o ginahan kong reyna. Mahal kong prinsipe, wa ka ba na matignan nga kabag-uhan sa palibot niya sa mga bungtod-bungtod? Mausap na lang ako ipangutana nimo, Prinsesa Maginda. Aninawa ang nagbungtod-bungtod. May namatignan ko. Halos ang tanang gagmayng bungtod. Suod lamang sa pipila ka adlaw, nagkaanam kini og tupo. Midako hangtod nga matawag tang usa na sila kataas ka bungtod. Ah, ug ang bulok sa maong mga bungtod daw, dadigid katuuhan. Ah, ang kolor ini tabunon. Mura og tsokolate kun sudungon. Husto. Tag-as na kaayo ang maong bungtod ug bisamot kanito tanahon. Mabulok kon sila nga pagkabungtod. Usa kini kadakong gasa alang kanato, mahal nga prinsipe. Gasa ang maong mga bungtod. Handumanan sa duha ka kaluhang higante. May maayong resulta ang nahimo nilang away. Ang mga bungtod-bungtod, nahimo kini mabulokon. Nindot kay sila tan-awon nga pagkabungtod-bungtod. Og hangtod unya ang atong mga anak ug mga apo. Makasudong ni ining nindot kaayo nga talan-awon, no? Kaayo. Ang butan nga bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, ni nanay binangga. Yeah! Og milabay ang panahon mga bata mga kasama gitawag na kini nato karon og Chocolate Hills. Nahala mga bata mga kasama mga to atong asoy karong si na hinaot pa unta nga nalingaw mo sa pagpamati sa sugilanon nga sinuwat ni Ate Matit, Marion Matit Kabudlan ang Chocolate Hills sa Bohol kinintanan. Sinuwat ni Ate Matit ang atong director si Ate Martes Parval Boris, ang atong spinner Kuya Joel Vinci, atong soundman Waylain, ang atong pinakabangis sa RMN Ricky Bangis Garing. Ang ato ang recording audio editor Kuya Ariel Mangkaw kinitanan dalit kanato sa RMN Drama. Ni nanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Kaming mga bata. Mo to mga listeners, ang mga aso ni Kuya Gulyat, no? Napaminaw na ninyo bisag wa pa guna ko ma-edit aning pag-vlog nako karon. Matik naman ang mga listeners, no? So human ano mag intro vlog na pud ko sa ang gugmang buta kay maningkamot ko nga maka-upload ko niyang gabi eh, siguro. Di na ko moingon og kanang unya naguli na ako kay di man jud ta ka sure gyud kay sa pagkaron lab anang di na lang ko moingon kay kay balo na mo sa rason. Mo na mga listeners, no? Okay. Di sa ko mo shout out pod sa unya lang sa ang gugmang buta. Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching og happy Sunday na tong tanan mga ka-listeners, no. Di ta malimot sa pag kung nata higayon nga makasimba, mosimba ta, no. Gawas lang sa atong mga kuan mga trabahante nga mga OFW la sa laing nasod kay lisod kayo nila, no, sa ilang mga makasimba sila. Pero importante makahatag higayon, no, bisan sa online lang maka paminaw ta sa pulong sa Ginoo mga ka-listeners. Nya di malimot sa pagampo, no, mao na yun ni Tripon Morales nga ASAP, always say a prayer mga ka-listeners kay mao na importante sa atong kinabuhi nga di ta malimot sa Ginoo, no, ug sa pagampo kay di man di wa may imposible sa Ginoo. Nya na may mga butang nga dili ito mahimo pero mahimo sa Ginoo mo na nga magampo tanong mga tabang sa Ginoo. Okay. Thank you so much for watching mga ka-listeners. Oh, God bless atong tanan.